Importante gay kayo sa Ginoo ang atong relasyon. Kay dili siya mo hatag natog panalangin basta dili ta magkahiusa, labing menos duha. Kay matod pa niya, so gingon niya dili, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Pananglitan ron, bana og asawa mag-away niya, mag-ampo ang asawa sa kaayuhan sa ilang pamilya niya. Ang bana nagsigi sad og kalagot sa asawa niya, mag-ampo sad siya nga mamatay na iyang asawa. Unsa may ihatag sa Ginoo sa ilang pamilya? Zero. Kay ang giampo sa bana opposite mas giampo sa asawa. Pero maghiusa sila, magampo silang duha nga alang sa kaayuhan sa ilang pamilya, ihatag ginas Ginoo kay gisaad man niya nga di gid niya balibaran. Labaw na gyud moapil ang mga anak, pero at least naa ang duha. Maubitanas pamilya, moingon dayon ko, ingon ang uban, padir tabangi ang taon ni kay ngamong anak badlungon na kaayo. Upat gini kabuok padir, pulos yun badlungon, unsaon ni namo para matulid ning ilang kinabuhi. Nako, paghiusa mong duha sa imong bana, wa mo magsigig away, away sad padir, nako na mauna na. Di ba? So ang mga leaders, ang leader ba? Kaya ang pamilya, ang leader, ang ginikanan man, kining mga leaders kinahanglan gid ning maghiusa aron magampo sila sa Ginoo nga dungan. Kumusta mang leaders nato ro sa atong nasod, naghiusa o nag-away? Mao na nga wa naging blessing atong nasod. Baha ni baha, dili ang grasya, ang tubig ug ang basura. Karon nga sige nagtinukmuray kinsa kunoy naingnan sa lunop sa Manila ug anhi dinhi sa Cebu. Ang presidente ba kuno ug ang iyang mga gobyerno, mga opisyales sa gobyerno o ang mga tao ba? Kamo kinsa may atong basulod? Ang gobyerno o ang mga tao? Naay mo ingon, ang gobyerno kay gikawat ang kwarta nya wa na hinoy flood control. Moingon sa danguban, ang mga tao kay pataka lang labay sa basura, way disiplina. Kinsa mari tinuodan ni. Usbo na ko ha, sa pamilya, ang importante kayo ang leader, ang ginikanan. Kay ang ginikanan man maoy mutudlo sa mga anak. Nya kinsa may ginikanan nato dinhi sa nasod? Ang mga opisyalis o ang mga ordinaryong lumulupyo? Opisyalis. Nya kinag-away man sila, nagkinawatay man sila, unsa may gitudlo nila nato, away sad, iyahay sad, mutakod ang kinaiya sa leader ngadto sa member. Maubitang gibutang na nga leader aron mutakod sa member. Kinsa may leader sa imong lawas din? Kinsay leader sa imong lawas? Huy, tubag. Sa imo ba karong lawas, kinsa may leader? Ang imong ulo. Kaning o ba? Ang o nimo ba? Mo na ang o mo'y muhatag og direksyon. Asa padong iyang diktaran kaning atong utok mo'y modiktar sa mata, asa tan-aw nya humagtan-aw. Mao na ang direksyon. Ang tanan mo sunod. Pero ang imo ganing nayabag, nabuang na ka tungod sa drugs, tungod sa drogas, tungod sa bisyo. Ang imong lawas pataka na naglakaw-lakaw, wa nay tumong. Usahay maghubo ka tubangas daghang tao. Usahay mo kalit kag katawa, usahay mo kalit kag hilak. Usahay limpyado kay ka. Usahay porti sa nimong hugawa. Unsay tawag nato? Nabuang ang wa na magkasinabot. Lingay mong tupad. Ina, wa pa ka mabuang.
Maobitan maggubot ng imong o, maglibog na ka, ang uban gani maghikog. Maghikog. Nga naman, wa na'y direksyon, kaya ang iyang utok, ang iyang pangwinta, ang iyang rason, nagkagubot na. Gubot ang akong hunahuna, di ba? Maana man kano? Ay kung surang-surang nga din, gubuti akong hunahuna din. Pakapin ng buanga karon din. Ana man na sila, maana man din. Ay kung labti dam, karon din, gubot yan yung una ko. Amo na, maggubot ang os, tambuhok, magkarong. Batik na kaignaw. Muna ang leader, importante, muna diri sa unang pagbasa, kinsa may kalagutan yung unas Ginoo, ang mga leader sa templo. Maobitan iyang giingon, unahang patay ang mga leaders. Ang mga leaders may giun nagpatay, ay katong mga anghels kamatayon. Naminaw mo sa unang pagbasa? Uy, ang mga leader may unang gipatay. Kinsa maroy leader sa atong parokya? Unsa may gisultis leader karon sa parokya? Palit og slot, palit og raffle ticket. Unya, unsa man ning gisultis sa leader? Makaayo ni o makadaot sa simbahan? Unya, kung dili mo sunod ang mga members, kinsa may silutan sa Ginoo? Pag ang leader nga nisulti naman kus makaayo, nibuhat naman sa kus makaayo, kaya sige man sa kong palit aning atong slot o atong raffle ticket, yab sige sa kong pamaligya, kamo, nisunod mo sa leader. Muna taggamitan na inyong prinsipyo, follow the leader. Ana, sige man kong baligyag slot, sige sa kong baligyag slot o raffle ticket, kamo sad, palit sad mo, nya pamaligya sad mo para sa parokya. O di mo musunod, ako, di na tingali ko patyon sa Ginoo og silot. Kamo mao'y unahon. Kamo'y unahon. Kaya human naman ko sa kong role. Muna, ang gisunod og patay sa mga anghel, ang mga sakop sa syudad. Gipampatay sad sila. Pero, nainindot, doon na sila'y gipatikan. Kinsa man tong gipatikan? Kadtong mga members na bisan ang ilang mga leader, mga buangon, niya sila nakatagamtam sa dako kayong kadautan, igo rang nagbakho ug nagantos, pero padayon silang ni sunod sa Ginoo. Sa atong nasod karon naay na nagantos, naay na naghilak. Sa baha lang puting daghanang baha niya ang atong mga leaders dayon lang ko panighawak o kanang kuangkuan dayon balikas-balikas dayon tudlo des kamot ingon ana niya wa yun maka-address sa tinuod na problema. Sige lang yapong kawat, siging kawat, daghan kay nagantos, kamong na nagantos, kitang na nagantos tungod ani ilang kabuang karos mga kawatan o mga bisyosong mga leaders, mga hakog sa gahom o kwarta. Ayaw tagkabalaka, gipatika na ang atong agtang sa Ginoo. Hindi mo ito. Wala mo maminaw sa unang pagbasa diyan. Kung balik ko na, bantay ko mo na minaw ha. Mingon dire, suroy sa siyudad sa Jerusalem og butangig patik ang agtang sa tanan nga nang hupaw og nag-agulo tungod sa mga ngilingig nga mga buhat nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Sa atorong nasod, ngilingig kay ning korupsyon na matod pa sa mga politicians, unprecedented. Wa kuno ni wa ay nahitabo nga korupsyon nga sama ani nga sa flood control palandaan trillions na ang gikawat. Wa asad mahitabo sukad sa atong nga matmunag buot nga kada uwan purti ng patay nga mahitabo tungod sa lunop sa atong nasod. Wa anak mahitabo dinhi ganis Compostela nga purting daghanang balay nga nabanlas og nangamatay tungod sa baha. No.
tungod na sa kabuang sa atong mga leaders. Dinhi sa atong simbahan karon, ako nagsige kong ingon ninyo, panglimpyo. Panglimpyo. Nisunod mo? Oh. Ningon ko, i-separate ang malata sa dili malata. Nisunod mo? Yan, ningon ko, nga kanang malata, ibalik na siyuta. Ayaw nag-iblabay isip basura kay manimaho nagmaayo. Nya kanang plastic, maunay isod sa sako, nya ibalik na ngadto, ipalabay na kay para ma-recycle. Nisunod mo? Dito sa inyong balay, wa na mo manglabay anang malata. Sama anang mga panit, sa mga utanon, mga lamaw, wa mo manglabay. Amay, pwede na mo mga matay. Nya ang sunod na kong gihangyo dinhi, nga dili na to parkingan ang karsada. Ayaw parkingi, labi na gina double parking. Nisunod mo? Nanong manubag man sa mong way sakyanan. Kaklaro, anak, parking akong gisgutan. Nanong mong ingo manon, wa may sakyanan. May rasad na wa mo'y sakyanan. Kaya nga pa mo'y sakyanan, nga dugang-dugang mo ang mga buangon diyang na isakyanan, nga di kakita, nga kana, karsada na, barangay road na, subdivision road na, nganong imo mang parkingan, nga mag-agi-agi man diha ang public, wa kay batasan. Mauna, ang resulta, nangahuot nagmaayo, hasta atong kanal nangahuot na, nilunok na ang tubig. Kay wa man tay pag-amping sa welfare of the community. Kanang pagparking dasdan, kanang pagpaninda diha sa village dan, careless ka. Wa kay pagbati sa safety sa atong community. Mo bitang niingon ko, na istorya-istorya nila sa akong makailang pari siya, bay, kumusta man inyong kamino diha? Nindot ba? Nako, mini kamino among kasagaran gibuhat, junior kamino, panagsa, o niya, wap ami kahimos, senior, major o kanang grand kamino, anami kahimo, siya nga naman, nako, mura magwa kayo yung mga fly, nga nitingog tumusa, nga may sagay mo analyze, siya, kaapil ko dito, kuan bay, kana ganing Spanya, nakakamino ko dito, nindot kay dito bay, kay ang imo manggong agian, nindot sa kayo ang karsada, niya nindot sa mga tan-awonon, niya inigsod nimo atong ilang mga restaurant, mga balay, kay bawo na sila sa kamino, dawaton dayon ka mo nang excited kay dito, maglakaw ka, tagpila ka, adlaw, malingaw gyud ka. Naku bitaw no, kaya ako sa ginahon ani, maglakaw gani padong sa tag-ubi, unsa may makalingaw nimo? Matapsingan pa ka ng mga habal-habal, dili ka pwede maglakaw o kanang murag malipayon ka dasdan. Kay ang dito doon ang mag-sidewalk para gyud sa mga tao. Maglakaw man ka nga wa gyud mo disturbo. Dili, suway lakaw diha nga. Wa kay sidewalk. Kay naa ang mga tindahan. Nya kay naa may tindahan, naa sa parking nga motor o multicab. Ari na gyud karsada, naa sa sigigdagan nga mga e-bike o mga motor o mga sakyanan. Peligro kay kang matapsingan. Hinoon, part na of the game. Og magkamino tan. Pero sige lang, ato lang ng paningkamutan. My point is, kanindot unta kung kitang tanan maghuna-huna sa kaayuhan sa publiko. Mao na ang kaayuhan sa katawhan naanas kasing-kasing sa mga taong naghiusa. Mo nang ningon si Jesus, makasa ganing imong isig katao, duula siya nga kamurang duha aron magkahiusa mo. Unya di gyud mo angkon pagdaog saksi, ayaw ilibak, ayaw i-public na ato mga senador ay siging away, anha sa social media mag-away. Ang atong presidente o ang vice-presidente, anha sa impeachment nila iagi. Pagka gasabot pa lang na sila, unity man gina sila sa una, mag-istorya pa lang na sila personal, anha sa impeachment. Nya dako pa kay gasto, na karon 350 million na kunoy gasto nila.
Wa pa sila katunga, 15 days pa lang man tingali, 15 or 14 days pa lang. Nya 92 days na, 350 million na ang gasto. Unsa nakalmuabot na nag 30 days? Gagasto-gasto pag kwarta. Mutiks pa lang na dito ang presidente nga. Diba, ko ang presidente manggil mo nagpaluyo aning impeachment ba? Klaro ani. Ato na lang ng tarungon, dili man ang Congress ana, dili man ang Senate. Ang presidente yun, ang office of the president. Maog yun nagpaluyo ana, kay wapa magpaluyo ana ang office of the president. Di na mulihok ang Congress o kanang Senate oy. Di sana sila magkagubot. Nga nganong ato pamagin ang ilimod-limod. Magpakaroon ingnon pag yun na wa kunuhay apil ang presidente, kadakong apil ana. Nagsabot pa lang na sila, nagpasayloay pa lang na sila. Kita untang ilang mga members, hayahay na unta. Ila pala nang giuli ang ilang mga kwartang gikawat na trillions, nya ato dayong trabahoon sa tinuod nga pagtrabaho ang flood control. Wa na untay baha. No? Minsan di jud pa dire kay law man ganad ang dapita. Hala paghimo ko mo drainage nga pareha kadako aning atong simbahan. Tanaw na to mapuno pa ba na? Ingon ani kadako ba? Di ba dito sa Amerika, pwede mo aging sakyanan sa ilawom silang drainage? Kanang mga main nilang drainage, pwede mo agi dito. Muna inig bulyong sa tubig, di yun kaawas, kaya pwede magdako Ay maghimo ko lutang ingon ani kadako, magsubay ana na ang liluan ngadto padong sa konsolasyon ngadto dagat. Ingon ani kadako ba? Ingon ani kalawom, ani ato simbahan. Pwede lang main nga body. Kani ba? Niya gastuan na natong bilyon. Uy, by the way, diri ko nung ombudsman atong niaging adlaw, kita ko sa naas po social media, ilang gipangita kay ang Cebu sa Daekono na ako no'y budget na 60 billion para sa flood control. Ngano ko nung 40 ko nung bahaa. Ilang ipang-imbestigan. Dirito si ombudsman Rimulya, ambot, mao ba sa kay iyang gipangita, basta 60 billion kuno di ay ang budget na flood control din ni Cebu. Nganong iniguan 30 minutos des liluan. Apil na din sa ato dapit labi na Mandawi, Cebu City, 40 mang baha, hain man tong 60 billion. Naanod. Murag bukong sa lubi, naanod sa kangilngig sa sala sa atong mga leaders nga mga politicians nga gitagaan og katungod nga mo'y mukupot sa kwarta apan giwaldas lang. May nagtan-aw sa atong report atong niaging Domingo nga ni-report ko nga ato nang nisod nga kwarta diri 99 milyon na sa atong usa ka tuig nga pagkuyog-kuyog. Nya ngato sang gasto 99 milyon. Nya ningon siya nako, Pader, gigasto gina ninyo tanan para sa simbahan. Nako, ningon din siya nga, dako agud anak gud. Wa ka na nisod sa imong bulsa. Sa joke ra ni pada joke ra. Nako, o gusto kang mukuot sa akong bulsa, kuuta lang. Mga igsoon, kung ang leader dili na maghuna-huna sa iyang kaugalingon, apan ang iyang huna-hunaon maong kayuhan sa iyang community nga gidala, mulambo yun ang community. Padayon tang mulambo din maligya tag raffle tickets, mamaligya tag slots, mamalita niya ang ato sang madawat, ato sang idapat. Suportahan nato ang ato mga batanon, padung na sila mag PYD. Nagkinahanglan tag 5,000 ka slots sa atong kanini ang mga slots. Ang ato rong nadawat 1,963 pa in taon ka slots. Aning atong KP is BP. Kauswagan o panalipod ni Santiago o ni Berhin sa Pilar. Unsa may atong pauswagon
ang atong mga batanon. Kinsa may atong panalikdan ang atong mga batanon. Dili unta sila matakdan nining kabuang sa atong mga katigulangan, kitang mga nanag-una nga purting kawatana, purti ka self-centered, purti ka self-righteous. Kaya kanira bang mga batanona karon, mao na sa ni sila mahimo niyang leaders 10, 20 years from now. Kung di na to sila tagaan o kasinatian sa Ginoo, basin yawa ra gyapon magdaan nila o silutan lang gyapon ang atong katigulangan, ang atong katilingban. Matud pas tubag nato sa Salmo, ang himaya sa Ginoo labing taas kaysa kapanganuran. Moabot yung panahon nga ang Ginoo musilot nato. Ug ang unahon pagsilot ang mga leaders kay maumay utok sa kabuang. Isunod ang misunod sa kabuang. Patikan sa kabalaan ang anda mobuhat og maayo bisan pag nagantos na sa tumang pagantos. Lingiyay mong tupad nina muantos bitag palit og slot og raffle ticket aron mapatikan ta dili ta masilutan.